Ako si Mayet. Ginaingon, doon nagyuhigayon nga bisag mahal mo pan siya. Apan dilikit ka mo'y magkadayon. Mga kininay tapos ang kinapuhi nga din ako mahimo. May kalimtan. Okay na? Guwapa na kay kong tanawon sa Samuel. Mag-date na po ni Freddy. Salamat, taon. Kay naayon na siya sa iyang sakit. Mayet! Mayet, anak! Si Freddy, ang imong uyab! Ha? Si Mama marong nagtawag na ako sa kawas. Panik man kayong nagtawag na ako? Si Freddy ko, no? Mayet! Daon sa bag! Tubag! Oy! Ang imong uyab! Giatake sa high blood! Gida sa ospital! Ha? Kinoko? Si Freddy gina sa ospital kay giatake sa high blood? Manaw ko! Mana na, ma! Pabuta ko sa silong, ma! Maode nga wa siya matawag na ako. Kay giatake day siya, ma. Ay, padong lagi ko nga muuli sa ato kay naningil kos nakautang nako. Ay nahibong naman lang ko nga daghang kay taos ilang Freddy. Unya, mautoy akong nakita nga giyayungan siya kay dadon ko no sa kalsada kay toy ambulansya nga nagpaabot. Maato ko sa ila, ma. Mangutana ko kung asang ospital lagi da si Freddy. Arin ako, ma. Ay, pastila ning anaka. Nganong nakauyab man in taon ni siya og himatyo na. Ay, Jesus Ginoo ko. Uy, mamatay si Bakos Freddy. Unsaon naman lang. Wa gyud swerteng anak. Ay, salamat taon kay wala ka makanguhal dong. Unya, way daot ang imong lawas. Medyo loya lang, day. Oh. Gamay ra. Ang tuon akong kamot, medyo lisod na iliho ko. Di na po ka ana-ana ni mo ani. Ana ba? Kaayo di ay. Mild stroke naman ba na? Mild stroke na ba? Dali lang kang maayo ano. Di ka magdukay din sa ospital. Maayo gani kay dali kung nada-hospital day no. Bida nag-ilis ako kay mag-date o tatasaon nga. Taki yung ko high blood ay. Gusto ko. Nag-ilis na ko. Ako niya akong gisulog. Nay. Siksi na kay ko. Wow. Siksit kay kada. Lamian na ni mong jir-jiro. Itapion lang na rin. Itapion ba? Ang bugiro. Itapion ba? Ang pangutana mo kining musunod. Giyon sa ban? Mugahi pa ba? Unsaman? Nya, ikaw sad, unsaman? Lami ang taon jir-jiro lagi niya. Ang saon man lagi na. Mabiyag yun niya kung ginauna. Mahumanta mo sudog mo. Sudayin tak motel. Unya. Unitan din akong imo. Unya akong singalungon. Ahak ni mo. Ay, giatake man sad ka. Day, sa imong gisultira gari, Awa, nagsultira ka, pero na. Tanawa, Kaparagod, kapara. Biroon, yun ka na. Ay, nigawas. Gahi pa? Lagi. Sama ka. Try na to, bagay. Tapi na diribe. Concentrate papilit na tadi. Murag dirmar doon sa mga. Sir, tagbay nigawas, ha? Sir, ha? Sige. Ay, salamat. Basta ba yung gahi pa na. Gahi pa lagi na eh. Itong mga diabetic, dili na gito mo gahi. Pero, dili, mata diabetic, noon sa mga high blood ra na, may kaso high blood ra. Saman? Sige, gahi pa man ka. Tanawon talang yan na. Gahi pa ba na? Basta, inigawas lagi na ko dahi. Awa, project ang mayo. Gahi pa lagi ni, may tag-diabetes kung sakit, di ba? Ay, salamat kay na ulit na kita. Wala ka magdugay sa ospital. Ay, man ko, grabe ang pangitabot ko. Dahil kapoy lang hirap ng lawas. May stroke ko ba? Mauto nga, gitabang ko na yan. Tumbang ko. Inigabot sa inyo. I-relax sa mong lawas. Aron dali na kang malagsik. Yes, Day. Day. Okay, da. Palagsik din ko. Aron,
kuan matuman to atong gusto. Salamat tong. Mga usa ka semana, okay na tingay ng imuha, uy. Uy, so okay buli karon oh. Awa na. Puwa pa kay sa trawa. Oh. Puwa lagi, unya. Kahit lagi ni. Pero karon di pa noon. Ting-ok ni sa kuha sa narong rasa. Sunod si Mahana ni. Tuskig panitaon sa ikong sa butakang dae. I love you, dong. Love you to. Kau, Tony? Ay, lagi ka. Basta lalaki gani nga makasuway na o ka ng atake sa high blood. Uy, takso na lang gina siya. Mustrong dahil. Takso na dyan Hindi sa kayo. tingali ka, uy. Mild stroke ramang gutong iyagaw. Ako pa ikaw gaw no? Kwan, buwaga na nimo si Freddy. O si Lucas. Lucas naman na. Si Jonas ba? Siya nagi. Itagaw na dahil siya na lang dahil mo. Kwan niya ng imo dahil. Isyo ka ng iyo dahil. Ikan Jonas na. Oh, gaw. Suway! Nagaw. Mintas wa pa ka atakiya o kusap si Kuano Freddy no? Buwagi na siya oy. Buwagi na an. Atakihon pa din siya og usap ka. Ay, uy! Mukayo, uy! Basta, makagi na gani ng atake din, no? Maus ba gyapon na, no? Matake na siya, kadua, ay, no, tiko-ko na ginang ayaha, dahil, unya, unsa man, pabot pa yung ka nga, atakihon na siya kusap, Pero ko, mahal kina ko si Freddy. Naikugma ko niya ko. sus ko, inikatake na sunod niya, no? Namuko na ginang iyo, na wag tang ginang gugma mo niya. Basta, buwag gigit siya ka. Buwag gigit. Nilas kaya ko tambag na. Og sugta si Jonas. Sugta gaw. Kaya mura nagbaktin nga wag idunggan. Unsa? Mambisita na ko si Jonas karong gabi, ima. Ay, maon na ang sulti na ako, nak. Aon sa man. Okay na kang mamisita siya ni mo? Di ko mauy. Buutan sa kong uyab, Busa, dili na ko mulingi pa og laing laki. Ay, ikaw. Kung mulingi siya karong gabi, mulingi naman, takda naman taong ko. Kung muanhi siya karong gabi, ako atubang niya. Ug sultihan ko siya nga dili ka mo atubang niya. Ay, sa minis Jonas, Nibaw gyud na siya nga naiuyab na ko. Manguyab po gyud na ako. Ay, naunsa sa gbaya ka, nak. Panguyaban pamanggani ng dunay bana, ikaw pa kahangdaga pa. Ang maayo ni mong buhaton, no? Likay na lang. O kung dili kalikayan nga magkaabot yun mong Jonas, unya mo digas yang gugma, aw balibari. Wag yung kahinga ko dahil Bitaw? Mida. Hindi ko tanto kayo na stroke ta. Mild stroke naman Masya sa sunod di kayo na maro na ni. May gani, kay naratas inyo. Naratas imong kwarto. Mi check-in patas motel, anugon kin kwartang ibayad. Wa man tay nahimo. Biday. Moram ni siya sundaw sa gubat ang retire na. Bitaw? So natulid kay karon. Doon ako yung hibaw ang lalaki nga na mild stroke din, no? Kay mo pa man siya. Pero ako nang yun. Ay. Ito kabuhan ang sukar ko na mild stroke, di ba? Pero wag yun. Unya, wara masata ka magkanguhal. Wag yun. Okay na po ang imong linaktan. Pero ang imo, nganong mitiko-ko man na. Ay. Batay. Ganahan na ba yun unta ko karon tong da? Ha? Salamat day mayit ha. Kay giatubang ko nimo sa akong pagpamisita nimo. O gisugot pag ko nimo. Ay, ambot nga ko Nga giatubang man ta ka gisugot pa gyud. Buutan bigon ta si Freddy. Anya ako rang giluiban. Kana kay gisugot ko nimo. Dunay butang nga di na niya mahatag diya nimo. Ug ako ang bugtong makahatag nimo ana day. Kalimti na Freddy kay sa akong nibawan. Di na magamit ang iyang pagkalalaki sukad siya na mild stroke. Ug ako ang angay nimo ug dili siya. Ako
Day Mayet. Niya natatungod sa motel, day. Tana, day. Manaog na tayo ining gisakyan natong taxi. Driver, diara mong plate yo. Jonas, si Freddy laki buutan kay to. Ay, nagunong na as Freddy, oy. Ako imong kuyog karon, day. Ha? Busa, ang atong duha, ang atong una-una. Kitang duha. Sige na, day. Dali na, tana. Manaog na tayo ining taxi, day. Umusod na tayo sa motel. Tana, day Mayet. Ay, bahala na lang ni Uy. Sige, tada Jonas. Pataasin mo kila. Jonas. Sige, kaya di para sa ako, Edita. Sige pa, Jonas. Nanay mo si Medina. Di ka makuha na rin. Sabi na kayo ikuha na rin. Pagbulo na niya ako break time. Sige, tagubog break na rin. Lami na kayo. Jonas, katambuhan na. Mataas magit kayo. Bubog na kayo na. Para na ako na rin. Tinutin ang tabi-tabis kawas nga super git ka ako ng imo. Oo ba? Dali rin. Ay, lamig yan. Sige pa. Pasasiro na wag ka lang. Jonas. Kalami ni mo. Nahilaptan yun ko ni Jonas na itong ikayo na. Murakog na virgin nag-usap ko eh. Humans na hitabo na mo. Ako na lang ibuwakan si Freddy. Kinawa naman sa dang akong gugma niya. Sukat ko mahilap din ni Jonas. Kalit nawa ang gugma o pagmahal ko ni Freddy. Huwag ito magkasama ang kaagi ni Mayet. Dinin ng tulmanon. What's the style? Kalit nawa ang gugmag pagmahal style.